Unsa nang ghosting dong pons? Kana gumawagtang lagkalit ang buang, walay pananghid na miya og buhi, naong mura ra bag ungo, suko ko da. Where you I will be my Bitaw, kalmahan na nato bay. Unsa man ang ghosting? Kanang ka-date gani nimo in a few weeks or few months, unya abi nimog siya na, unya mawagtang lagkalit, with no reason na gihatag, murag ghost ba? Poof, nawagtang lang. Usa na siya sa pinakasakit na way pagbuwag sa usa ka tawo. Ato na i-divide atong topic into three. First one is reasons nga no mag-ghost ang tao. Second is ang effect sa gi-ghost. And third, unsa imong buhaton kung ikaw ang gi-ghost. Let's begin. Reasons nga nung i-ghost ang tao. Number one, they are afraid of confrontation. Mga talawan og conflict, kay dili man sila ganahan og lalis, kay basin mag-beast mode ka, muhawa na lagkalit, mawagtang murag bula. Number two, fear of intimacy. Nahadlok sila og relationship. They try sila og uyab-uyab or date-date. Unya, ka-realize sila, di sila ganahan. Mahadlok sila mo commit. Naka-realize sila na dili pa sila ready. Pero ikaw ang luoy, kay ikaw may nabiyaan. Number three, basi na kay nabuhat na sala. Unya, para mapasakitan ka, makabalo sila, manggo sila, nihawa without closure. Number four, dili siya in love nimo. They thought na na-in love siya nimo or dako iyang feelings. Unya, wala ra di ay imagination na niya ba. Number five, na ay pinagdadaanan sa kinabuhi. Kana ganing dako kay siya problema sa iyang self, sa iyang pamilya. Unya, in relationship pag siya nimo para niya, samok na kayo ba? Mo na muhawa na lang siya. Bisang unsa pa na ang rason na mahatag sa tao bay, dili good valid na i-ghost ka. Bati kayong effects ang ghosting sa usa ka tao. According to studies bay, pag i-ghost ang tao, dako kay effects sa iyaha as a person, ma-less happy, ma-more lonely, ma-depress, ang self-esteem maubos, kay mag-think man ka na imuhang sala, nganong nilakaw siya. Unya, ang imos ang confidence moubos pod, feel nimo dili ka enough, nganong nihawa lang ang tao na walay pananghid. So, mag-anxiety na ka, matrauma na ka sa love, mahadlok na ka musud og relationship, kay napasakitan na ka sa una. So, luoy kayo ang mag-ghost by. Now, unsa may buhaton nimo kung i-ghost ka? First, don't blame yourself. Kay miski unsa kadako ang imong sayop or miski unsa kadako ang problema ninyo, you deserve closure. Dapat gihatag mo lang miski text. Ang problema ana bay wala kay control. Inana man siya ka disrespectful pagkatao. Inana ka low iyang character. Now, my advice to you is ayaw kalabad sa mga butang na wala kay control. Ang buhata is forgive them. Lah, ako na nun i-forgive dong pons na dako makagsala. Ani ni siya bay. Kay kung imo siyang i-forgive, mawala imong dumot. Dili na ka maapektuhan sa nahitabo. Kay the more do ka magdumot, the more ka mabitter, the more ka masuko niya, o masuko sa imong self, nganong nipatol ka niya. In the long run, ikaw ang maapektuhan. Mahadlok na makamusod og relationship. Do this for you, not for him or her. Number two, forget about him or her. Don't psychoanalyze nganong nihawa siya. It's not worth it. Klaro ka iyang message nimo, di siya ganahan sa imong kinabuhi. Wala kay importansya niya. So do the same thing. Siya ron day kabaw. Forget about him or her. I-think lang siya na usa ka nightmare. Don't waste your time o effort sa mga tao na di mo hatag og bilin nimo. Sakto na kayo ang damage na iyang nabuhat sa imong kinabuhi. Forget ng mga ungo bay. Number three, get something good about this bad experience. Now, duha na siya bay. Mag-overanalyze ka, nganong nihawa siya. Or, opposite side sa spectrum, wa sa kay pakialam. Imura ibasol niya tanan, nganong nibuhi siya. Now, in every bad things na mahitabo sa atong kinabuhi, there's always a lesson na atong makuha bay. Dili jud ka kakuha unsa ang reason nganong nihawa siya. Again, wala kay control ana. Unsa ang naay control nimo is ang imong self. So, look in the mirror. Na ako'y nabuhat na sayop. For example, na-inlove ba kong sayo? Paspas na kagihatag na ko tanan? Wala ba na ko binili akong self? Look for something na maka-improve nimo. Kana siya na kay control. So, ang lesson na learn nimo, magamit nimo sa imong next relationship. By, if you think about it, grasya to siya na wala siya nimo. Mintras dili pa kaayo lawom inyong relationship. Imagine na kung maminyuan to nimo. Sus, kung magminyo, di na ba pwede uli bay?
Lisod na bay ko kana imong maasawa or imong mabana kay walay batasan. Bitaw bay, congrats kay wala jud mo nagkadayon. Ayaw pagigminyo og tao na walay spine. Pangita og mas worth it nimo. Ayaw nang murag ungo. And that's it. Don't forget to subscribe. This is Choy Tabay.